hayigsoon, maayong adlaw or maayong gabi sa matag usa sa inyo ha. Musta ang imong kinabuhi right now, or musta man ka karon? Mo na ang kanang pangutana nako sa imo ha, no? Kapoy na kaayo ka, kumbaga daghang kayo ka gana atubang nga mga burden or kanang kabugaton sa kinabuhi. Tapos dagdag pa jud ang kanang mga pangutana nga kinsa man jud ang makaluwas sa atoang kinabuhi. Kay some of people wala pa makabalo kung kinsa jud ang makaluwas sa atoa. Kay tungod ang ilang giingon ang makaluwas sa ilaha, mauni ang makaluwas sa ilaha, maoto. Wala pa jud sila kabalo, no? Kung kinsa man jud ang makaluwas sa ilang kinabuhi. But I am here nga i-share nako kung kinsa man jud ang makaluwas sa ato ang kinabuhi. Kung kinsa man jud ang makaluwas sa ato ang kinabuhi, no? Usbo nako kung kinsa man jud ang makaluwas sa atong kinabuhi. Now, we go back to the scriptures. Kung kinsa man ang makaluwas sa atong kinabuhi, ana siya sa Isaiah chapter 43 verse 11. Ana siya nga, ako ug ako lamang mao ang Ginoo, ug walay laing manluluwas gawas kanako. No? Mao to siya, ang Ginoo ang makaluwas sa atoa. Walay si bisan kinsa, no? Walay si bisan kinsa ang pwede nga makaluwas sa atoa. Ang Ginoo ra jud. And kini nga scripture sa Isaiah, we believe na naano siya kanang connection about sa katong four gospels sa New Testament. And kini nga makaluwas, which is si Jesus, no? Si Jesus ang makaluwas sa atoa. Batun sa ang iyang giingon dito no? Sa ang iyang giingon sa chapter 16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish but have everlasting life. No? Ang mutuo kay Jesus, mao to ang makaluwas. Kung ang imong kinabuhi karon kanang wala pa ka mutuo sa kay Jesus nga siya ang makaluwas, or kumbaga dili pa ka mutuo nga si Jesus ang makaluwas sa mga katawhan, I will remind you, brothers and sisters, no? Ang bag-uha ang imong perspective, it because ang Ginoo ra jud ang makaluwas sa atong kinabuhi. Walay si bisan kinsa ang makaluwas sa atoa, Jesus Christ, no? That's why believe in Him as your Lord and personal Savior.